Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsar. Nga maghatod sa labing dagku og mga nag-unang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Eksina sa unang adlaw sa GCQ sa Cebu City. Natanggong nga mga pasahero ug hangyo sa mga PUG drivers. Sa Mandawi City, limitado ang mga bus sa isip public transport. Ang resulta, daghang wa kasakay. Ubay-ubay ang naglibog kay border sa Bacalso Avenue, habig sa Talisay City, sirado pa bisan GCQ na. Bagong mga guidelines sa Mactan Cebu International Airport gipatuman. Ubang atleta sa Sugbo nga epektado usab sa COVID-19 crisis, kumusta na kaha? Ang pag-angkas sa magtiayon sa motor ihangyo sa Mandawi City Council ngadto sa IATF. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ining unang adlaw sa pagpatuman sa General Community Quarantine sa Dakbayan, Sugbo, adunay daghang mga tao nga na-stranded sa kanalanan. Tinitungod kay way kasakyang public transportation ang mga tao. Mga driver sa PUJ mihangyo sa LTFRB nga hatagan silang pagtugot nga makabalik na sa ilang panginabuhian. Ania ang report. Alas 9:30 na ganyan buntag nagatanggi hapon ang mga tao ug kasakyan. Alas 8 unta sa buntag musud sa unang adlaw sa trabaho, human duha ka buwan nga lockdown. Apan way public transportation nga mahimo nilang kasakyan. Adyo na untay PUJ apan wa mo biyahe kay wa pay pagtugot gikan sa LTFRB 7. Late na, sir. Well, karon first day pa man sad namo nga government man pud, so marag siguro ni consider pa nga madugay o wala man sad nato ni anticipate good nga ingon ani ba nga walay transpo kay in the previous weeks na ara biya unta toy ba. Okay ba nila nga mo angkas na lang mi kay naman akong bana ba. Oh, kay at least maka-safe pa mi. Mabita mong gidi ko. Ha? Pariya ni ron dili ko katabaho kay way sakyanan. Oh, din among office Mandawi pa jud din. Kuan man ko, ahente man ko. Special permit para makuha lukas tagiya ko. Balik na biyahe. Sa pagpabusa Dakbayan sa Sugbo sa General Community Quarantine sugod karong adlaw, tugutan na sa LTFRB nga makapamasahero ang public transport kun musubay lang sa protokol. Usa ang kahugpungan sa mga PUJ driver sa mabulo sa Dakbayan sa Sugbo nga tugutan na untang makabalik sa ilahang panginabuhian kay wa na sila'y ikasuporta sa panginahanglan sa ilang pamilya. Sa telephone interview, gipasabot ni Director Edgardo Montealto Jr. sa LTFRB 7 nga unang tugutang makapamasahero ang mga bus. Sunod dayon ang modernized jeep o e-jeep ug ang katapusan mao ang mga traditional PUJ. Apan magkinahanglan kini og special permit. Ang panawagan yun na mga maibalik ang panganabuyan sa mga jeepney driver para makabalik mi sa karsada. Kay usa pa maglisod man sa mga commuter, wa man sila masakyan, di man sila makasakay sa mga
bus, labi na yung mga karga. Dili pwede nga mauna ang traditional PUJ kaysa sa mga basis. Okay. Ang atong kuan mo gud ani, ang atong concern is public health and public safety. Tapos rather than comfort. Unang adlaw karon sa Dakbayan Sugbo ubos sa General Community Quarantine din usa sa gilugutan ang public transportation. Apan kun ato makita karon sa kadalanan diri sa Cebu City ni usa ka PUJ o bus ang nagdagan mo ni problema karon sa mga sumasakay nunod silang pagbalik sa ilahang mga trabaho kay wa sila'y kasakyan padong silang trabahoan o padong silang mga Pinoy-anan. Kauban si Marlon Melgaso. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa unang adlaw sa implementasyon sa General Community Quarantine sa Dakbayan sa Mandawi, gipadaga na ang mga buses isip public transportation. Apan nasinati ang kakwangon gihapon ini, daghang natanggong nga mga pasahero. Si Nico Serino sa report. Kuha kini sa yarda sa bus company sa Mandawi. Alas 5 kaganihang kadlawon, gidispatch nagsugod ang ilang mga buses. Kini aron may kasakyan sa publiko nga nanggawas na sa panimay aron manarbaho tungod sa GCQ. Giinspeksyon ni Mayor Jonas Cortez ang dapit kaganiha pagsiguro nga tunhay ang operasyon sa public transport. Apan pagkabuntag, daghan ang naglisod gihapon nga makasakay sa transportasyon. Nagpaabot sa mga bus stops apan dugay ang interval sa mga buses. Ang uban napugos na lang gani paglakaw aron dili mauwahi sa ilang pagbalik trabaho. Napugos na lang kay layo man kay wa mo sakyan. Oy jeep, Wala. Mas makihit sa ko usay nga wala gyud mo kuan pud. Agsaon na kayo. Oh, balik ako duty. Bisa lagi kay sakay? Oo. Yawa ko kasakyan nga binatog na ako yung bisikleta kay okay na. Ako di wa untag iya og duty ba ko di ba kay manawag ako. Sa Mandawi City, 120 ka mga buses ang pabiyahion sa 12 ka mga ruta aron maoy kasakyan sa publiko. Apan matud sa mayor, moabot sa 40 pa ka mga units ang gipadagan sa operator kay unang adlaw pa man ug sa mosunod nga adlaw pun-an pa kini. Lisod masag kaayo nga ang katong 120 buses atong ikatap nga napatas initial malkansi sa taon maluoy tas mga sa operator niya maluoy sa tas driver no kay malkansi ang ilang biyahe og kuan. So ato pa ning gi-studyohan. Gitan-aw lang usa ang kuan ang volume sa pasahero but eventually mo add ta og additional bus. Tag 11 pesos ang plitihan sa bus sa unang 5 kilometro, dayon 185 kada mapuno nga kilometro. Istrikto nga ipatuman ang social distancing sa mga buses. Gipakita sa mayor ang plano sa maong bus company sa pag-reconfigure sa ilang mga lingkuranan aron mapatuman ang physical distancing. Himuong duha ang aisle sa bus ug tulo ka rows na sa mga pasahero nga may espasyo gyud aron dili magtapad. Samtang wala pa gitugta ng LTFRB nga makabiyahe nga jeepneys, kining usa ka jeepney terminal sa gawa sa usa ka mall, mga bus na karon ang migamit. Nihangyo na si Cortez sa tagduma sa bus company nga kun mahimo, i-hire ang apektado nga mga jeepney drivers sa maong kompanya. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mactan Cebu International Airport kon MCIA mipatuman og mga bagong guidelines sulod sa airport aron masigurong kalikayan ang pagtakboy sa COVID-19. Si Luan Merondina sa report. Andam na ang Mactan Cebu International Airport sa subling pagbalik unya sa mga commercial flights. Aron masiguro nga mapatuman ang social distancing, may mga stickers nga gipamutang sa entrance palangdaan sa departure area sa Terminal 1. May foot bath usab nga gimuntar. Aron menos ang interaction sa pasahero ug sa gwardya, may monitor nga gimuntar aron didto makuhaan og hulagway ang dalang boarding pass. May touchless hand sanitizer machine usab tupad niini. Pagabot sa check-in counter, ipatuman gihapon ang social distancing o gipamutangan og sneeze guards ang matag counter. Hinuon, may touchless check-in kiosk usab. We have to scan this. So it will appear here. I can operate without using the SCAS. If I have boarding details, I can give the details, then I can take printout
from the system. Sa palibot sa airport, dagha mga pahibaw ang gipaskin aron magiyahan ang mga pasahero. Kini dinhi ang usa sa mga boarding gate sa Terminal 1. Kung inyo makita sa mga lingkuranan, adunay pipila nga gipamutangan og stickers. Kanang mga lingkuranan nga nay mga stickers mo kana ang kinahanglang ibakante aron mapabilin ang social distancing o 1 seat apart sa matag pasahero. Bisa ng mga restaurants ug mga commercial establishments sulod sa airport, mihimo usab sa ilang mga pamaagi aron masiguro ang social distancing. Ang maong pamaagi gipatuman usab ngadto na sa Aero Bridge ug sa baggage reclaim areas. Gilimitahan usab ngadto sa tag-usa na lang ka mga tawo ang tugutang mohatod ug mosugat sa mga pasahero sa airport. Usa sa mga kabag-uhan nga gipatuman dinhi sa Terminal 1 mao kini nga virtual information desk diin dili na kinahanglang mag-atubang pa ang pasahero ngadto sa information officer. So karon atong testingan ha kung matubag ba niya ang pipila sa ato ang mga pangutana. Ma'am, good morning. Hi ma'am, good morning. Welcome to Mactan Cebu International Airport. Okay. Ma'am, dili mi taga Cebu. So magpa-guide unta mi unsay sakyan gikan sa airport paingon ngadto sa Cebu City. Actually, we have an array of transportation services at the airport. We have our yellow taxis, our white taxis. We also have rent-a-cars that you can take from the airport going to the city. Sometimes we say that we lose the touch of the actual customer service thing. So this will compensate actually because it's not a robot that you're talking to. It's actually an airport personnel, but with just the virtual part. Gipasabot ni Andrew Harrison, Chief Executive Advisor sa GMCAC, nga ang mga bagong pamaagi alang man sa kaayuhan sa mga pasahero. We don't want to force people to do things. We want people to believe that they're doing them for their own safety and well-being, because after all, that's what we're trying to do. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Gipaubos na sa General Community Quarantine ang dakbayan sa Talisay. Apan nagpabiling sirado pa ang border sa may Bacalso Avenue. Mo nang ubay-ubay ang gatuo nga makalabang na sila. Si Lian Sinkulan sa report. Daghang mga sakyanan ang migawas na ganina sa dakbayan sa Talisay diin sagad niini mga pribadong sakyanan. Apan bisan pa man og gipaubos na sa GCQ, karong Hunyo 3 pabuksan ang border sa may Bacalso Avenue. Mao nang may uban kaganiha, nagtuo nga mamahimo na silang makaagi. Wednesday pa ta mo open. Ang atong exit sa karon ug maato sa ta sa SRP ha. SRP sa ta dili SRP yun. Ha. Sa idayon di pa ta kagi sa SRP la sa. Gatuo na gyud ko. Oh. Diya ra pardo dool ra kayo. Unta. Samtang gawas sa mga sakyanan, may pipila usab ka mga tawo nga nagplano nga molabang na sa gialihan pa nga border. Sama ni Rhea Labor, nga trabahante sa usa ka computer company sa dakbayan sa Sugbo. Na alas 11 siya sa pinaabot kaganiha, apan may desisyon nga mananghid na lang sa iyang amo nga dili mo trabaho tungod kay late naman siya. Supposed to be report na may karon June 1 kay kuan naman tanan open naman ang mga malls niya. Ang problem kay diri lang. Nasabutan nga karong Miyerkules pa, makasud og gawas agi sa border ang mga trabahante. Din ang ilang ipakita ang valid ID ug Certificate of Employment. Ang nasabutan na mo dito sa mayor's meeting is June 3 open. But if that's the situation now, maybe I can talk to Gov. Gwen kung unsay stand na mo regarding Bacalso. Samtang may pasidaan ang mayor sa mga taga-dakbayan sa Talisay nga bugawas paingon sa dakbayan sa Sugbo. The GCQ was decided by the national government so the economy can get back together. From my understanding, it is not the GCQ is not a from my understanding, it's not a reason to go to na maglaglaag. So the GCQ is intended for people to go to work and come back home. Kaganiha may mga modern jeepneys na usab nga nagbiyahe sa ruta kinigikan sa Linaw paingon sa may Bulacau area. Matod sa hepe sa City Toda nga tag 11 pesos ang pliti niini. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Bisa ng inilang atleta sa nasod nga si Mary Joy Tabal ang nakasinati usab og anxiety nining sitwasyon karon da sa COVID-19 pandemic. Apan sama sa kasagaran na awhag sa uban si Tabal ang naningkamot usab nga makarecover o mapaambit sa iyang nakatunan nining panahon karon sa quarantine. Si Fee Marie Dumabok sa report.
Ang 11 Pinay Olympic marathoner ang Subuanang si Mary Joy Tabal. Nakafocus na unta siyang plano alang sa tibok tuig 2020. Naguna niini ang mga training ug salmutang tigi, sugod pa lang unta nitong Marso hangtod na sa Hulyo. Apan tungod sa pandemic, kanselado ang tanan. Hinungdan nga nakasinati siya og grabing kaguol. I was very desperate to really work harder for 2020 since daghan kay kong set na goals for this year. And then knowing na na-postpone po ang Olympics, murag natagaan sa ko gamayng kahayag na pwede pati ay ko mo try again for next year kay kaning nang nakaplat na ko na races nga na-postpone and canceled, ma'am. Kay automatic naman ko nga maka-join again. Sud sa duha ka buwan, nangita siya og pamaagi aron mahibalik ang iyang kadasig. Usa siyang nakatunan nga mas maayong magplano alang karon ug dili lang alang sa maabot nga katuigan. Subay niini nagbansay siya matag adlaw bisan sud lang siyang panimay. Nalingaw usab siya og TikTok samtang nag-ehersisyo. Ug mapasalamaton siya karon nga mas taas-taas nga panahon ang iyang mahatag sa mga mahal sa kinabuhi tungod sa stay at home. To battle and to fight anxiety, I have to think of a good habit kay ngano ang habit manggod, ang motivation manggod nato karong panahon na magkausap-usap. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Family Dumabok, Balitang Bisdak. Kung sa panimay magkuyog o gani magabi magdug pa man sa kama, ngano kuno nga di pa man yapon mamahimong katugtan ang mga magtiayon nga magkaangkas sa motorsiklo. Ang Mandawi City Council formal sab nga mihangyo sa Interagency Task Force kabahin nini. Ano yung report ni Nico Serino? Sa Barangay Sentro, Mandawi na abtanamo ang magtiayong Mendez. Si Mrs. Gika nangompra sa grocery apan tungod kay bugat kaayo ang iyang dala, iya na lang gipa-pick up kang mister. Ang asawa mangita na lang og paagi nga makauli paingon sa Barangay Paknaan bisan kun maglakaw lang. Kay di pa man itugot nga makaangkas sa motorsiklo sa iyang bana. Kasama ro na magdog ra magyapon nga sa balay. Social distancing nga magdog lang gyapon sa balay. Gyapon sa na. Mayon tan nagtugtan ang tabakay una niyo. Ako lang tagbon. Kay bugat mo i-lockdown niya puno nga to. Dili mo pwede. Dakpon man. Ang imo karon ma'am, ni kuan lang ka. Ang karga lang masiguro. Kay lang karga. Kay bagat man kayo. Imo ba na repuli? Siya repuli. Ako, maningkamot po kong lakaw. Maningkamot kang imo. Para asa man mo ma'am? Makdaan! Lagi layo, lagi. Susama sab ini ang problema ni Randy. Karong adlaw unta mubalik sa trabaho ang iyang asawa sa MEPS apan kay walay masakyan, wa na lang una mo duty. Sugod na sila niya, may kasakyan niya, di man pwede mag-backride kay bawal pa man kuno. Dapat unta ilata nang tugutan ng kuan. Sa sesyon sa Konseho sa Mandawi kaganiha, giaprubahan ang resolusyon nga giduso ni Konsehal June Delmar. Formal nga gihangyo sa Council ang Interagency Task Force kon IATF nga tugutan ng makasakay ang mga asawa ug ubang immediate family members sa motorsiklo. Sa inyong panimalay, magdog manggani ang managtiayon, no? Nganong dili man maka-backride. The reason for that is lisod man gud pag-control. Dili sayon ba? Di man mahimo nga sigihan ni magpara ang tanan nga dunay backride to find out kung iya bang asawa o dili. Daghan na kunong reklamo nga nadawat ang City Hall o gusto nila maabagan sab ang naglisod pangita og kasakyan. Kinahanglan himo ang ginasiya og guidelines, no? If ever we will do it, lagi klaro nga guidelines. For example, ang mulukat baka sila permit from the barangay, unya tagaan sila og ID. Mag-agad ra hinuon ang syudad sa IATF kun musanong sa hangyo. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga senior citizens sa Dakbayan sa Sugbo ng gawa sa ilang Pinoy-anan o miato sa City Hall kay mangubra kuno sa ilang financial assistance. Bisan nga wa sila tuguti ubos sa GCQ. Giingong nakadawat sila og sayop nga impormasyon mahitungod sa distribution. Ania ang report. Usa sa padayong gidili ubos sa General Community Quarantine ang paggawa sa ilang panimay sa mga nag-edad og 21 anyos pa ubos ug 60 anyos pataas. Apan wa kini kapaggang sa mga senior citizens nga miadto sa Cebu City Hall aron makuha ang tulo ka buwan nga ayuda kanila gikan sa lokal nga kagamhanan. Apan napalaw kay wa may gikatakda nga cash aid distribution. Si Lolo Dungdong
Naminghoy nga naglingkod kay nakawang ang iyang paghinam-hinam nga madawat ang 3,000 pesos. Bisan pa man sa iyang kagool, nakahimo pa kini sa pagkomedya. Ganong naman ka dere? Suro lang. Bawal man ang suro-suro yung senyor. Wala mo, usin ka na idal. Wala, binili mo priso, usin na. Sagad sa mga senior citizens, wa mahatagi atol sa house-to-house distribution, busa namasin sila nga makuha sa City Hall karong adlaw. Apan matod sa Executive Director sa OSCA nga ipahatod gihapon ang ayuda sa mga Pinoy-anan sa mga senior citizens. Ang mga isa nagdispensa ni ana kay di kita wala kita ang City Hall again paybaw nga parion sila diri sa City Hall kay mga senior citizens giawhag sila magpundor gid sila ang balay para rapod sa safety kayuhan nilang tanan. Mahatagan ra sa ilang cash assistance ang mga senior citizens nga wala sa dakbayan basta makapakita lang og igong rason. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Haya na doon na naunay kaugalingon nga COVID-19 laboratory ang Mactan Cebu International Airport. Si Luan Mirondina adunay live update. May Bob, karong adlaw gikatakdang mahumana ang construction sa COVID-19 laboratory sa Mactan Cebu International Airport ug karong Hunyo 8 gilaumang ma-accredit na kini sa DOH. Sa pag-abot sa mga OFWs, hayan dinhi na sa kaugalingong COVID-19 lab sa airport sila kuhaan og swab samples. Ug samtang magpaabot sila sa resulta, ipahimutang sila sa mga hotel. Sulod sa 24 oras, mugawas na ang resulta sa COVID test. Ideally, you should be able to release them after the results come out. We're just trying to harmonize this with some of the executive orders of the LGUs. Like, I think the province has EO 17-C. For FWs, which require an additional 5 days. Because anything can happen between the time that they travel and when the time that they arrive. Because others might be transiting to different airports as well going to the Philippines. So they might get infected on the way in. So it's much better that they be swabbed in. Ang naasoing laboratory maka-accommodate og 900 ka mga tawo matag adlaw. Gilaumang adunay 20,000 pa ka mga OFW nga mga bot sa Sugbo. We want to assure the public that, of course, our first priority is safety, and we'll ensure that these processes are followed in accordance with the DOH guidelines. The lab will be certified by DOH and RITM, and we're also seeking certification by the World Health Organization. Mukantidad sa 12 milyones pesos ang pagpabarog sa naasong facility ubos sa public-private partnership. Sa pagkakaroon, pulos mga OFW ug seafarers pa lang ang maatiman sa naasong laboratory. Samtang wala pa'y mga commercial flights, bugtong mga sweeper flights ug repatriation flights pa lang ang nag-operate. Bob, ang Bureau of Quarantine nagpaabot pa sa guidelines gikan sa IATF alang sa mga pamaagi nga ipatuman alang sa mga pasahero sa mga domestic flights. Samtang karong hapon gikatakda usab nga makigtigom si Governor Gwen Garcia sa kadagkuan sa mga airline companies aron hisgutan ang pagsugod na sa mga domestic flights. Bob? thank you so much May sa imong live report. Bisan pa man og GCQ na ang dakbayan sa Talisay, matod sa mayor may mga dapit gihapon sa dakbayan kayang gipaubos sa localized enhanced community quarantine. Si Lian Singkulan sa report. Gipaubos na sa General Community Quarantine ang dakbayan sa Talisay apan matod sa mayor sa dakbayan nga may mga dapit gihapon nga ipabilin sa localized enhanced community quarantine. Iyang gipasabot nga may mga dapit sa dakbayan nga hugot nga gibantayan tungod kay nagpabilin kining high risk tungod sa mga tawo nga gitakbuyan sa COVID-19.
We are not experts in the medical field. That's why we are meeting DOH. I talked to Bernardas already on what we do moving forward in barangays that are in sitios, puroks, or barangays that are in a localized ECQ. Sa wala pa ipakanaog ang GCQ, may duha ka mga sityo sa Barangay Tangke nga hangtod karon gipaubos gihapon sa lockdown sa miaging semana. Sa mga lockdown nga dapit, did-an gihapon ang mga mulupyo nga makagawas-gawas sa ilang mga panimay. Giabagara sa dakbayan ang ilang inadlaw-adlaw nga pangonsumo. Karon adunay 18 ka mga kaso sa COVID-19 ang ana sa Barangay Tangke. Giklaro sa mayor nga gilimitahan na lang usab nila ang pagawas-gawas sa mga tao sa barangay bisan pa man og makagawas-gawas ang uban pang mga sityo sa ilang mga panimay. We don't know the amount of community transmission in Barangay Tangke. That's why while other sitios can go out of their houses, ato na lang sang gilimit ang movement outside. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, duha ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 natala karon sa Provincial Health Office. Kabahin ang duha sa nagpositibo sa 168 ka mga tripulante sa usa ka panagatan nga gikan sa Palawan nga giswab test sa miaging semana. Matud sa Provincial Health Office, usa ka 30 anyos nga tagalungsod sa Ayungod, samtang usa ka 48 anyos nga tagalungsod sa Sambuan, lalawigan sa Sugbo. Gi-isolate sila karon ang duha sa isolation facility sa Negros Oriental Provincial Hospital sa Dumaguete City. Hinuon mga asymptomatic ang duha ug walay mga timailhan nga galuya. Gitatausab sa Interagency Task Force sa Negros Oriental nga ang duha wa matakdi sa COVID-19 sa ilang pag-abot sa lalawigan. Gingong natakdan sila sa COVID-19 samtang nag-utaw-utaw pa ang giluwanang barkong panagatan. Ang gibuhat nato kato silang duha pagkabalo nato gabi nga silang duha positive on COVID-19 but asymptomatic na sila karon atong gibalhin sa Negros Oriental Provincial Hospital COVID ward. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Karong adlaw nagsugod ng enrollment sa mga pampublikong tunghaan na pinagi sa online aron dili mag-abot ang mga magtutudlo o ingon man mga tinunan. Luyon ini ang kabalaka o kahingawa sa mga ginikanan o mga tinunan kung why makasakay ba sila sa new normal. Ano ang report? Sa Bukirang Barangay sa Sirao, sa Dakbayan sa Sugbo na abtan namo kining manag-agaw nga si Julien ug Rani J. Bit-bit nila ang cellphone kay gusto nilang mabansay unsaon sa pag-connect sa ilahang maestra aron magpa-enroll. Matod sa duha ka bata nga excited sila sa lahi sa naandan nga ilang pagpadayon sa pag-eskwela kay high-tech na sa cellphone o computer na ipaagi. Apan, admitido sila nga lisod ang pag-online kay hinay ang signal sa ilang dapit. Cellphone ra. Og laptop. Kusog ang signal. Mag-wifi raman ko. Og 30 para one day. Okay, so kusog ang signal. So okay ra ka kung inana ang kuan sa inyong eskwelahan. Oh. Okay, ikaw. Okay ra sad. Okay ra. Nganong ganahan man jud mo mag-eskwela? Para magkat-on ko. Nga katong inyong mga classmate nga walay laptop, walay internet. Di mo maluoy. Maluoy. Samtang si Claudette, nangamo lang kay igo-igo lang ang kita alang sa iyang upat ka mga anak. Maglisod yun siya sa paggukod sa modernong pamaagi sa pagpatungha. Busa plano niya nga papahuwayon lang una ang mga anak ug ipabalik na lang sa eskwelahan inig mahibalik na sa naandan. Magpataod ko internet sir, wa man jud koy kaya sad kay nagtrabaho ra bay ako diri tindahan katabang. Yung banaw sa trabaho. Mangubra ra sad niya sa makaubra usay dili. Una nang iklaro sa Department of Education nga why mahitabong face-to-face enrollment aron malikay sa COVID transmission. Dili na usab sa eskwelahan ang enrollment. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.
Sa pagtimaan sa ika-70 katuig nga anibersaryo sa GMA Network pinaagi sa GMA Regional TV, padayon kining mipaduol sa kasing-kasing sa katawhang Pilipinhon, pinaagi siyang tinud-anay nga pagserbisyo sa publiko. Si Chelo Valiana sa report. Sa pagmatuod sa iyang commitment, pagserbisyo sa lokal nga komunidad, ilabi na ning panahon sa coronavirus pandemic, ang GMA Regional TV Western Visayas mipasiugda sa unang kapuso barangayan on wheels. Ang GMA Regional TV teams lakip na ang One Western Visayas anchors o reporters nagtinabangay sa pag-andam sa mga food packs alang sa mga residente sa Barangay Bakaw, Manduriyaw sa Dakbayan sa Iloilo. Uban sa mga sakop sa Philippine Army o volunteers sa Barangay Bakaw, ang Kapuso Barangayan on Wheels team miadto sa dapit alang sa food distribution. Mipasalamat ang barangay kapitan, human ang usa ka gatos ka pamilya nahatagan og libreng pamahaw. Ako nagapasalamat gid in behalf sa pumuluyo sang Barangay Bakaw sa inyo pagkari diri sa amon sa paghatag sining mga pagkaon nga nakaabot gid sa amon pumuluyo. Gan in behalf sa pumuluyo ako nagapasalamat gid sa GMA Kapuso ka Barangay on Wheels. Atol sa distribution, gisiguro sa team nga ang tanang nalambigit sa kalihukan nagsunod sa safety protocols sama sa pagsulob og PPEs o face mask. Ang Barangay Bakaw, una lang sa daghan pa unyang mga barangay nga bisitahon sa Kapuso Barangayan on Wheels. Sa panaghiusa sa Tibuok Kapuso Community, ang GMA Regional TV padayong misaad sa buong puso para sa Pilipino nga panerbisyo sa paningkamot nga maabot ang nagkalain-laing mga komunidad sa Pilipinas. Chelo Valiana, Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagku mga nag-unang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita ang among balita tungod kay matag lokal nga balita mahinungdanon kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Maayong hapon mga kapuso.